Karon. Murag diri nga plaster. Kay libon kayo. Diri ko manaang og kukok. Laangan ta mo. Tan-aw ta bag di mo manakpat. Diri pita. Diri. Pita. Sanang ikuan be. Sit up ni tarong ni akong kuan kay para makasure gyud makakuha gid mailad sila ni. Karon lang gid mo. Karon lang gid mo ha. Harvest gini mga gamaron ta, harvest gini. Nya ha. Kini be. Nah. Ako tago ng mga kay para magdoon sila. Dili ko tago at basta ba. Dala na. Hindi ka kuha na. Tara. Kuha na. Kuha yan. Kukuk. Uy, pre. Kuha yung kukuk. Unsa mga pre? Ha? Unsa ka diya? Unsa yung kuha? Kukok? Kukuk. Unsa lang kama pre? Unsa kukok na? Sige kayo. Kukuk yun. Ay, hini. Tabang pre. Ay, kuha na. Tabang. Hayat ka ng kuko. Tabang. Hayat ka ng kuko. Klaro ha. Tabang bagay ko. Do ka buk. Haman. Do ka kuk. Do. Eh, mahadlo ka na. Maak na. Hay man. Taro. Do ka buk. Aw, abi na ko unsa. Kuk day. Kuk pre. Kuk day. Kuk. Ah, wag klaro ni pre. Sige. Abi na ko langgam. Kuk ba do ka buk. Do ka buk. Kuk. Iya, begini klaro ni tawana ba. Oh. Dali pa ko direg. Anhe, abi nang kukunsa imong gi luok dia. Unsa nga kukuk ba do ka buok? Ah. Pan. Abi nang kukunsa be kay nang isa be. Unsa Unsa? Ta ani Klaro. klaro tawana ba.